Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Niya si Papa. Gipangita ka gid sa imong amahan. Busa way katarungan nga dili kaniya matultulan din. Unsa may akong buhaton ani, ma'am? Kulatahon gyud kong Papa ani. Ako mao'y makig-atubang sa imong amahan. Ayaw una pagawas. Ma'am, tingalig binastusan ka ni Papa. Ayaw kabalaka ni Anak Sara. Dako ang akong pagtuo nga may nahibilin pang respeto sa mga babae ang imong amahan. Nganong wa man say respeto na mo? Mga anak man mo, dako ang iyang pagtuo nga makahatag mo niya garbo. Hinungdan nga iya mong gibantayan. Unya na ta magsulti. Ako unang atubangon ang imong amahan. Hay naman ang imong agaon. Ay, lagi pagdali, sir! Babae na akong agaon kung imo sa padalion, madagman na roon niya. Madisikat siya noon. Pasod la ko. Aron, di ko muragbuang diri nga nagbarog diri. Kisa miningong buang ka, ha? Tingnan Tingnan ka di mahimo. What the, ha? Naguwat ang gigadiya. Tingbalan lang na. Ha? Unsa to? Ay, samot nung di na ko ablihan, sir. Sige mga pangisog. Saman, hawag ka! Hawag ka? Hawag ka? Sudla na siya. Okay, pasulit, ma'am. Dali lagi ko ya. Sir, nanak ko agaon. Ablihan siya na kong gate, sir, ha? Kadiyo siya. Sorry, sir. Unsa man? Maujud mo din eh. Pahawato ninyong dugay ang gusto mamisita. Iyay. Ako ning Pinoy anan. Busa, way arang nako kung pasudlon ko ba o dili ang gustong mamisita namo. Unsa to? Pero giablihan na ang gate unsa pa may imong reklamuhan. Hay na nga akong anak. Kinsang anak ka? Si Sarah. Ariyo na ta sa sala, sir. Hay na nga akong anak. Lingkod na, sir. Bogart, ang dami siyag snacks. Sir, Mm. sa memo, cold coffee or hot juice? Unsa? Ay, nabali man, sir. O sa'yo mo, sir, cold juice or hot coffee? Ang akong gusto, nga pagawso ninyo nga akong anak. Yeah. Lingkod una, sir. Bogart, lakaw na. Dad imi dinhig snacks. Tawag ka kung siya may tabo rin, mama. Sige. Right away, ma'am. I get snacks. Lingkod, sir. Hain na nga akong anak. Ako ron ng tubagon. Pero lingkod una. Aron magkasulti tag maayo. Salamat. Nya. Hay si Sarah. Siya ang akong gianay din eh. Busa pagawsa siya. Aron dadon ko siya sa pagpauli. Unsa man di ay imong giani? Kuwaon ko nga akong anak. Wa ka di ay mo ani? Aron hatagan tag solusyon ang problema sa atong mga anak? Way uwaw na nga akong anak. Anong layas ba na siya? Ug dinhi paingon sa bahay siyang uyab. Nangita lang og makalaban si Sarah, sir. Hinungdan nga dinhi siya paingon. Imo bang anak ang nakapamabdo sa akong anak? Dili ko kana i-deny, sir. Kana kay dinhi paingon si Sarah. Ako gyung anak. O nganong dili mang ikaybida sa imong anak sa mong bahay aron sa butan ng ilang kasal? Sa akong nasayran, wa gyud magkaadto ang akong anak sa inyo. Tungod kay isog ka kuno. Wa gani ko mutuo dayon. Pero karon mituon ako. Unsa? O kung ingon ni Ana ang imong kinaiya, nahadlok ko nga dili kita magkasabot. Di nimo ipakasal ang imong anak kang Sarah? Karon pa, sir, murag dili ko makahinultol
unsay angay kong isulti nimo. Tungod sa imong kaisog, murag gilinog ang akong dughan. Unsa? Pahangyo alang ko, sir. Gidawat ka man ako dinhi sa akong panimay. Mula unsab ko sa imong respeto. Kung ikaw kahay na imutang, nang gilayasan o kanak, unsa may imong bation ha? Unsa may imong buhaton? Nakasabot ko. Pero, dili man ko nimo anak. Unsa? Mahimo man tingali nga, hinayon lang nato ang ato mga tingog. Solusyon man kaha sa problema sa ato mga anak ang gusto natong kabuoton. Kalmahon nato ang atong kaugalingon. Mahimo ba, sir? Imo rong cellphone, oh. May bagting, Anton. Ako, Tod. Si Bugart maning nanawag. Hello, Bugart. Ganong nanawag man ka? Dong. Nainindot kinitang po diris bahay. Dong, ali. Usa? Ali. Doon ay naitapo. Nindot kayo. Unsa lagi? Di ang amahan ni Sarah. Dali din. Unsa? Arias mama ni Budong. Tingali ko sa amahan ni Sarah. Pertira bang isugay ni. Dali. Ikaw, day. Di ka makalaban ni Mama? Ikaw di, Dong. Musamot lang ang gubot kung ako'y mo anak diha. Kung iyang pasakitan sa Mama, pagtawag dahil pulis. Unsa? Bye na, Bugart. Ay na kong tawag ha. Doon ay nahitabo sa inyo? Kasi Ya. nahitabo. Ay, gisong si Mama sa ginikanan sa gikaaway sa kumanghod. Ay, mas maayo tingali nga mo pauli ka sa inyo, Anton. Aron doon ay makalaban sa imong inahan. Oh, ubiya na hinuon ko din nga. Nagpaingon naman din ang akong mga bro. Tingali kung sa'y mahitabo sa imong inahan. Ay, kabla ka, anak. Kay baw ko, kalmado si Mama. Tuwa man sa da kumanghod dito, si Mateo. May mo ba, di na ito magisgot, may tungod sa amo. Dali noon, be. Asa man ta? Gikapoy mo ko. Tupari ko gigda. Nayabag ka? Niya pabaya na ako akong bisita. Ay, magtupad agad ta. Samtang magpaabot ko sa akong mga bro. Dali na, good. Ma'am. Sir. Yes na ako. Tay, itsa ko ni. Sorry, ma'am. Bugart, Joke na. behave ha. Sir. Sige na, sir. Snacks una. Pawa sa tensyon. Ang akong anak mo ay akong gustong makita. May ba? Pag-ausa si Sarah. Makamao ka man daing muhinay sa imong tingog. Magkasabot kita, anak, sir. Sorry sa akong pagpangisog. Maayo man daay kang tao. Ha? Ang mga maayo rang tao ang daling makaila sa ilang sayo. Kung mauna, dali ratang magkasinabot. Magila-ila noon ta. Ako si Perfecto. Ma'am, ari lang ko skilid mo ba? Tawag lang ko. Sige, Bogart. Sir, maudi ay nga gusto ka gyud nga mahilo na mo ang imong mga anak tungod kay gisunod yun nimo ang imongan. Perfecto. Ay, ambot basad. Anong mo masid na igingan sa kumaginikanan ako. Ako sab si Prina. Kung nalaki pa ka, preno. Komedyante pag yun ay ka, perfecto. Abi mong good name mo. Sugad lang ko mapyudo. Kargo ko na ang responsibilidad sa usa ka amahan o ginahan. Ingon usab ni ana ang akong gibati. Byuda po day ka? Oo. Ato unang atimanon ang snacks. Tingalig, maunhan pataglangaw. Unsa man ka, uy? Ay. Ganun nga man ka mahimutang. Nagunahon na magud tingali ko unsay nahitaboron sa bahay. Aron ka mahimutang, pauli una sa inyo. Niyan ang ako mga bro. Kunyaw, sa babae mo gibuhat. Bangon na ba?
Nayabag. Nganong imo man kong gigakos. Ganahan lang. Mubangon na magugo. Ikaw? Adoa lang una ang imong mga bro kay mupadayon ko sa pagligid dinis Katre. Kikapoy masad ko eh. Okay, sige. Gawas lang mo niya kung ganahan na ka. Naunsa ng kataon sa ron si mama, no? O baka siya binastosis sa amahan ni Sarah? Papaselo ako. Ako nang gipasabot ang imong amahan, Sarah. Nahimo na linong kong bastos tungod ini imong paglayas-layas. Nahadlok manggug ko pa. Pasayloan ako pa ha. Aw, ipaasa ko naman, ha? Ayun na. Hain naman ang nakapamabdos nimo. Anong di man nimo siya kauban, ha? Ako my boyfriend Sarah. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!